there. Kumusta mga bata? Magtuon ta karon sa litrang A nga iyang tingog A. Litrang A, iyang tingog A. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa litrang A. Avocado, angkla, alamigas, atsa, atis. Karon mga bata, butangi og linya gikan sa litrang A ngadto sa hulagway nga nagsugod sa tingog nga A. Sunod, nganli ang hulagway, i-drawing ang square kung kini nagsugod sa tingog nga circle kung kini nagsugod sa tingog nga S, ug triangle kung kini nagsugod sa tingog nga A. Karon mga bata, butangi og check ang mga tingog nga nagsugod sa A ug X ang wala magsugod sa A. Halay mga bata, magbasa na ta. A, S, as, A, S, mas. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Ma, sa,
As. Mga pulong. Mama. Asa. Ama. Masa. Sam. Pulungan or phrase. Nagmasa. Si ama og si Sam. Hugpulong or sentence. Asa si mama ug si Sam. Sunod mga bata. Isumpay ang mga linya para makasulat og litrang A. Ipadayon ang pagsulat sa litrang A sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!